matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan. Panghitabo sa gawa sa atong nasod ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Martes karon pitsa 17 ni buwan sa Disyembre ning tuiga 2024. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas kini ang inyong KSR Kabisaya Nonebi. Ang mahatod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, lineman na kurintihan mao'y gitudlong hinungdan sa pag-brown out sa Iligan kagahapong adlaw. Gikaintapang wanted sa municipal level, nadakpan 408,000 pesos nga balor sa droga nga nakuha sa bypass operation sa Iligan. PhilHealth nga zero budget pwede ibito ni Presidente Marcos. Libuan ka litrong imnunong tubig gihatod sa mga biktima sa Canlaon eruption. Mas daghang border control measure ang nakatakdang itukod sa mosunod nga mga adlaw. Presidente Bongbong Marcos gikaingong pangitaan og paagi ang gitapyas nga 12 bilyones pesos nga budget sa Department of Education. Sa gawa sa nasod, 116 ka mga Rohingyan refugees na rescue sa kadagatan sa Indonesia. Balita sa kinabuhing Kristohanon, tunghaan sa Finland nakataho o pagbabag sa pagpaminaw sa mga Kristohanong awit. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, usa ka lineman sa Globe ang nakurentihan sa 69 kilovolt transmission line sa Zone Leo, Barangay Suarez, sakop ni Dakbayan Siligan kagahapon sa mga aula-una 30 sa hapon. Hinungdan sa pagkapalong sa kuryente ning syudad. Sumala pa sa inisyal nga impormasyon nga nakalap sa mga kauban sa biktima, gidala gilayon sa maong kon ang maong lineman sa Mercy Community Hospital human kini nahitabo sa tabang sa patrol sa og mga personahe sa Police sa Station 2. Wala makaiskapo sa mga kamot sa mga tinugyanan sa balaod ang usa ka lalaki nga giilang top 1 most wanted sa municipal level kini human nadakpan sa bisa sa warrant of arrest sa kaso nga pagpanglogos og act of lasciviousness sa niaging adlaw sa may Don Pedro Sildran Avenue tubod sakop ning Dakbayan Siligan. Ana sa sakto nga pangindaron ang dinakpan og lumulupyo sa barangay tubod ning syudad. Nasikop ang maong lalaki sa gilusad nga joint manhunt Charlie operation. Walay piyansa nga girekomendar ang korte sa kasong rape samtang 180,000 pesos usab sa kasong acts of lasciviousness. Nagligid-ligid og dili magpapusas si alias Jason human nga napalitan sa Regional Drug Enforcement Unit og usa ka pakete sa gituang shabu dito sa Purok Tubi, Barangay Santiago sa nakalabayng kadlawon. Nakuha usab sa iyang bulsa ang 4 ka dagko og 5 ka gagmayng pakete sa gituang shabu. Ang tanan gibanabana nga motimbang og 60 gramos og mokantidad sa 408,000 pesos. Top 10 sa regional level sa kapulisan og top 6 sa listahan sa Philippine Drug Enforcement Agency ang suspek. Sumala pa sa mga operatiba, ikatulo na nga nadakpan si Jason tungod sa illegal nga droga ug ana siya karon sa kustodiya sa Police Station 1.
Pwede nga ibito ni Presidente Bongbong Marcos ang gihimo sa mga magbabalaod nga zero budgets alang sa Philippine Health Insurance Corporation kon PhilHealth nunot kini sa grabing pagkadismaya sa PhilHealth member sa gihimo sa mga Kamara Baha ug sa Senado sa miaging semana. Sumala pa sa mga banggitang abogado nga pinagi sa pagvito ni Presidente Marcos, mahimong re-enact budget ang gamiton sa maong ahensya sa sunod nga tuig. Hisayrang namugos ang mga senador o mga kongresista nga adunay 600 bilyones pesos nga savings ang ahensya apan subay usab sa balaod dili mahimong hilabtan alang sa mga programa kay pundo kini mismo sa mga miyembro sa PhilHealth. Sobling nagdala ang Office of the Civil Defense og libuan ka litro nga tubig sa mga biktima sa Canlaon eruption. Base sa katapusang report sa OCD Western Visayas, kinatibuk ang 2,000 ka litrong ilimnong tubig ang gihatod ngadto sa mga residenteng naapektuhan sa Negros Islands nga magamit sa mga una nang gipabakwit. Ang naasong tubig ang nakabutang sa tag 6.6 liter bottle sugod ni atong unang pagbuto sa bulkan ni atong Disyembre 9. Nakahatod na ang OCD sa pamagi sa Western Visayas Office niini og kinatibuk ang 5,680 ka bottled water sa mga naapektuhang residente. Sumala pa sa OCD, nagtinabangay ang mga regional office niini alang sa mga biktima sa Canlaon eruption isip kabahin sa nagkahiusang relief effort. Laoman sa mga mosunod nga bulan nga mas daghang control measure nga ipatukod sa Department of Agriculture aron mapugngan ilabi na ang agricultural smuggling sa nasod. Sumala pa kang Agriculture Undersecretary for Livestock Dio Gracias Victor Savillano, kini ang dungan sa plano sa Department of Agriculture nga pagbutang og mga border control facilities sa mga nagunang port of entry sa nasod. Ang nasoy mga pantalan ang gikabalak ang gigamit aron magpalusot ang smuggled agri products. May numdumang nga gitukod sa kagamhanan ang cold examination facility in agriculture sa Angat, Bulacan nga gilaumang hapit na maablihan. Ang nasoy pasilidad mao ang gilaumang nga magpahigayon og istriktong inspeksyon sa mga imported containerized agri-fishery commodities. Sumala pa kang Savillano, susama usab sa pasilidad nga nakatakdang ipabarog sa Manila International Container Port sa Subic B, Cebu ug Davao City. Sulod sa unom ka bulan, gilauman sa sumala pa niya ang ipahigayong bidding alang sa construction o pagpatuko dinhi sa pamaagi sa naasong pasilidad. Gisulti ni Savillano nga mahimong mas epektibo ang pag-screen sa mga mosulod nga agricultural products sa tibuok Pilipinas. Gisiguro ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga himuan nila og pamaagi ang 12 bilyones nga gikalta sa budget sa Department of Education. Sumala pa sa Presidente sa gihimong budget cut ang misungag sa mga palisya sa administrasyon sa hisgutanan sa pagpalambo sa STEM o Science, Technology, Engineering and Mathematics ingon man sa pagpalambo sa sektor sa edukasyon. Gisulti sa Presidente ang 10 bilyones pesos sa sumala pa sa kaltas nga 12 bilyones pesos ang igahin sa computerization item. Busa gitrabaho nila nga mabalik ang nasong pondo. Dugang pa sa Presidente nga dili siya gustong magvito sa unsa mang line item sa budget. Busa gipasalig niyang muhimo siya og pamagi og mga lakang mahitungod sa budget cut. Masaligon sa Presidente Marcos nga mahibalik ang pondo sa DepEd tungod kay gamiton kini alang sa computerization item. Gidepensahan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang dili paghatag og budget sa PhilHealth. Sa pamahayag ni Presidente Marcos sa Malacañang, iyang gisulti nga daghan sumala pang reserbang pondo ang PhilHealth nga nagkantidad og 500 bilyones pesos. Ang serbisyo lamang ang gikinahanglang pondohan sa PhilHealth sulod sa usa ka tuig og dili sumala pa niya mosubra sa usa ka 200 bilyones pesos. Ang gastuhonon usab sa dugang paniya sa PhilHealth
ang kapin o sa kagatos bilyones pesos lamang. Busa dako paghapon ang mahibiling reserbang pondo nini. Hinungdan nga gibawi sa Department of Finance ang pondo sa PhilHealth tungod sa niaging duha ka tuig nga dako ang wala nagamit nga pondo. Tungod usab niinis ang subsidiya sumala pa niya sa gobyerno sa PhilHealth ang nagpondo lamang sa bank account nini. Nagtuo ang presidente nga kayang-kaya sa PhilHealth nga tubagon og sustentuhan ang tanan sa ilang gastuhonon, serbisyo og panginahanglan. O karon sa balita sa gawas sa nasod na rescue sa mga mangingisda sa nasod sa Indonesia ang 116 ka mga Rohingyan refugees nga gilangkuban sa mga kababayenan o mga kabatanunan diin nabuslot ang ilahang gisakyan. Sumala pa sa mga otoridad nga ang naasoy mga refugees gikan mismo sa Cox's Bazar sa nasod sa Bangladesh o nangandoy nga makaabot sa Indonesia o sa Malaysia. Nataho nga ang naasoy refugees nagluya na tungod sa kagutom o kauhaw. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka tunghaan sa nasod sa Finland ang nakataho og pagbabag tungod lamang sa pagpili og Kristohanong awit nga iapil sa performance. Ang nasong reklamo gikan mismo sa usa ka magtutungha nga dili oyon sa paggamit sa kanta nga adunay kalabutan sa kinabuhi ni Kristo. Gitaho nga ang nasong performance gihimo matag tuig nga adunay Kristohanong mensahe, apan ang pinakaunang performance o concert lang ang giakusahan sa korte. Kon gikasuhan sa korte, tungod niini gilalisan pa sa gobyerno kon kinahanglan ba nga magbayad ang naasoing tunghaan tungod sa paglapas sa tawhanong katungod sa mga dili Kristohanon. O karon sa kahimtang sa pagbanabana sa dagan sa panahon, dunay low pressure area. Sumala pa base sa available data sa Pag-asa, anak kini mahimutang sa gilayong 155 km sa silangang bahin sa Dagom City, Contagom City, Davao del Norte. Inubanan sa Intertropical Convergence Zone ang makaapektar sa Visayas ug Mindanao. Ang Eastern Visayas, Caraga ug Davao Region ang makasinati o madag-umon nga kalangitan. Inubanan sa pag-ulan-ulan kini epekto sa low pressure area. Samtang ang Bicol Region, Quezon, uban pang bahin sa Visayas ug Mindanao, Caragan kon Cagayan Valley, Cordillera Administrative Region, Aurora, Metro Manila ug ubang bahin sa Luzon ang makatagamtang paghihapon o madagomon nga kalangitan inubanan sa pag-ulan-ulan kini epekto sa shear line, Intertropical Convergence Zone ug hanging amihan. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnawon ana sa 40 kon 24 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:14 ug mosahop unya sa alas 5:30 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tigsuwat sa atong balitang internasyonal o sa kinabuhing Kristohanon, pitjan sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Robin Solapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Noni B. Magpasalamat og mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.